Motor ng kabangga o giro sa dakbayan sa Mandawi nakuhaan sa CCTV. Nahuli kam sa Mandawi City Command Center ang maong disgrasya gahapon sa hapon sa barangay Tipulo. Wahay noon makapture sa kamera ang engkwentro kung nga dili lang ang pagkalabay gyud sa rider sa motor nga sa iyang angkas. Ang helmet sa lalaki, distansya pa ang nalabayan. Nakuha usab sa kamera ang iro nga tataw kay nasakitan sa impact nga nagtakiang na kini human sa mong hitabo. Nakabangon ra hinuon dayon ang duha nga nagmotor. Bisan na kung kusog-kusog usab ang pagkalamba kanila sa kalsada, gumikan sa mong disgrasya. Samtang laing disgrasya nakuha usab sa barangay Banilad niadtong Sabado. Kini usa ka motorsiklo kalit lang muli ko unta pawa apan mibangga siya sa usa ka delivery van. Gumikan sa mong hitabo na lamba ang rider nga nakaangkon og mga samad o na balian pagyud og bukog. Kadlaw na hitabo among insidente matud sa taga command center. Giingong nakainom ang rider sa motorsiklo.